Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang patukuranan sa teksto makita sa Luke chapter 23 verse 39 to 43. Luke chapter 23 verse 39 to 43. And this is what the word of God says. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay didto, mibiay-biay kaniya. Dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nagingon, wala ka ba mahadlok sa Dios? Ania kita dinhi gisilutan sa maurang silot. Apan angay kanato ang silot nga gipahamtang kanato kay tukma man kini sa atong nabuhat. Apan siya walay sala ug miingon siya kang Jesus, Jesus, hinumdumi in taon ako kun maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw karong adlaw adto ka sa paraiso uban kanako. May the Lord bless the proclamation of His word. Now, isip introduction mga kaigsuunan. Wala ko kahibalo kung nakasinati na kamo og duha ka tawo nga nag-describe sa usa lamang ka event pero ang ilang description managlahi, totally different. They describe a single event from completely different perspectives. Say for example, usa ka car accident. Ang usa ka reporter tingali mo taho nga ang katong na-aksidente mo isad-an, pero ang usa ka reporter na usab mutaho nga ang driver mao ang sad-an. So the same event reported in a completely different perspective. Perhaps political debate, depende kung kinsa siguro ang gidapigan. Ang usa mo report nga napildi ang administrasyon sa debate, ang lain na usab mo report nga napildi ang opposition sa debate. So it depends upon the perspective. Ug kung maminaw ka sa ilang description, makaingon jud kag asa may akong tuuhan ug kinsa man ang akong tuuhan. Well, girecord ni Lucas ang susama nga panghitabo from two different perspectives sa duha ka kriminal. Kining duha ka kriminal mga kaigsuunan, saksi sila sa tanang panghitabo. Nadunggan nila ang mga pulong nga migawas sa atong Ginoong Hesukristo didto sa cross sa Kalbaryo. Kauban sila nga gilansang didto sa cross. Pero ang perspektibo ni adtong usa ka kriminal nga gabugal-bugal, si Kristo kuno Mesiyas nga dili katuuhan, gumikan kay napalpak siya sa pagluwas sa iyang kaugalingon ug pagluwas kanila nga gilansang uban kaniya didto sa cross sa Kalbaryo. Apan kadtong usa ka kriminal nga naghinulsol mga kaigsuonan, lahi ang perspektibo nga iyang nakita. Nakita niya nga giablihan ang pultahan alang sa kaluwasan, dili lamang kaniya kundi sa tibuok kalibutan. So kadtong una nga kriminal, namatay siya diha sa iyang mga sala, pero ang ikaduha nga kriminal namatay nga nakakaplag og kapasayloan. Namatay nga nakabaton og kaluwasan ug nakaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Ang perspektibo mga kaigsuonan, mao kini ang makapausab sa dagan sa atong kinabuhi. So, atong gipangayo nga sa pagbatbat sa pulong sa Ginoo, i-align sa Ginoo ang atong perspektibo ngadto sa kamatuoran.
nga susama ni adtong kriminal nga isa nga gilansang makabaton usab kita og libre nga kaluwasan, makabaton usab kita og pronouncement gikan sa atong Ginoong Hesukristo mismo, now you will be with me in paradise. Usa ka makasasala nga gipasaylo sa Ginoo, gilimpyuhan pinaagi lamang sa iyang grasya. Adunay duha ka bahin ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa. Una, the reproachful perspective, katong perspektibo ni adtong unang kriminal nga puno sa pagbugal-bugal ug pagbiay-biay. Ikaduha, the penitent perspective, ang perspektibo sa ikaduhang kriminal nga adunay paghinulsol ug pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo. Mudangat na kita sa unang punto mga kaigsuonan, the reproachful perspective, ang perspektibo nga puno sa pagtamay ug pagbiay-biay ni adtong unang kriminal nga gilansang kauban ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Usa sa mga kriminal, katong unang kriminal, he took advantage sa iyang nahimutangan nga iyang insultuhon ang atong manluluwas. He took advantage to use the last breath of his life nga iyang bugal-bugalan ang atong Ginoong Hesukristo. Ang iyang giingon, kung ikaw ang Mesiyas, luwasa ang imong kaugalingon, apil na usab kami. Mga kaigsunan, dili kadto pagampo. Wala siya nagampo sa atong Ginoong Hesukristo. Nagbugal-bugal siya. Gitamay niya ang atong Ginoong Hesukristo. Ug wala gayud siya nagtuo nga si Kristo mao ang Mesiyas. Nagbugal-bugal siya. Ug wala usab siya nakabaton og kaluwasan sa iyang kaugalingon ug kaluwasan sa iyang kauban nga kriminal. So, unsa man ang buot ipasabot niya sa iyang giingon nga luwasa ang imong kaugalingon, apila pod mi. Well, ang kaluwasan, dili kaluwasan gikan sa walay katapusang kamatayon didto sa impyerno ang buot niya ipasabot, kundili kaluwasan gikan sa pag-antos sa ilang paglansang didto sa cross ni adtong taknaa. Dili eternal suffering in hell ang naa sa iyang hunahuna. Ang iyang naa sa hunahuna ni adtong miingon siya ni Kristo nga luwasa ang imong kaugalingon, apila pod mi. It was a temporary salvation gikan sa pag-anto sa cross ni adtong taknaa. So, mitawag siya sa Ginoo kunuhay alang sa kaluwasan, pero lahi nga kaluwasan ang naa sa iyang hunahuna. Wala siya nangayo og kaluwasan sa iyang kalag gikan sa walay katapusan nga pag-antos didto sa impyerno. Wala usab siya nangayo og kaluwasan gikan sa pagkaulipon sa kasalanan. Ang matang sa kaluwasan nga iyang gipangayo kunuhay mao ang kaluwasan gikan sa pag-antos ni adtong taknaa. Ug atong matikdan mga kaigsuonan, wala siya miingon nga luwasa ako, Ginoo. Ang iyang giingon, save us, apila pod mi. So dili gyud personal mga kaigsuonan ang iyang perspektibo. Dili pareho sa usa ka kriminal nga miingon, Lord, remember me when you are in your kingdom. Jesus, hinumdumi in taon ako kun maghari ka. So this is really personal. He was personally asking the Lord Jesus Christ for salvation kadtong ikaduha nga kriminal. Pero ang usa ka kriminal wala gayoy personal relationship sa atong Ginoong Hesukristo. Wala gayod niya gituuhan o gisaligan si Kristo ingon nga iyang manluluwa sa iyang kalag. All the salvation that he could think of is the salvation of the suffering at that moment dito sa cross sa Kalbaryo. Ug kining tawhana walay kahadlok sa Ginoo. Walay kahadlok siya sa Ginoo. He had no fear of God. Susama siya sa giingon sa Roma Kapitulo 3, versikulo 18, ug wala sila magbaton og kahadlok sa Dios. Ikatulo, kini nga kriminal, wala gayod nagpakita og tinuod nga paghinulsol, dili pareha ni adtong ikaduha nga kriminal nga naghinulsol ug iyang giangkon ang iyang sala ug ato kining ipalapad paunya sa ikaduhang bahin. Now, daghan kaayong mga tawo sa atong kalibutan karon nga nagampo pud kunuhay sila sa Ginoo. Mitawag pud kunuhay sila sa Ginoo, pero ang ilang pagduol sa Ginoo, ang ilang pagtawag sa Ginoo alang lamang sa mga temporaryo nga panginahanglanon ining kalibutana. Alang lamang sa panginahanglanon nila sa kwarta, matagbo ang ilang gikinahanglan, alang lamang sa kaayuhan sa ilang balatian, maura gyud na ang ilang tumong sa ilang pagduol sa atong Ginoong Hesukristo.
Dili pariha ni adtong ikaduha nga kriminal nga misangpit sa atong Ginoong Hesukristo alang sa kaluwasan sa iyang kalag. Kaluwasan gikan sa pagkaulipon sa sala ug kaluwasan gikan sa walay katapusang pag-antos didto sa impyerno gumikan sa iyang sala. Majority of the people in the whole world today muduol lamang sa Ginoo alang lamang sa ilang temporaryo nga panginahanglanon niining kalibutana. They know nothing about eternal salvation. They know nothing about salvation from the dominion of sin. All the need that they can see sa ilang kaugalingon is that they need money, they need health, they need job. That is all the reason for their coming to Jesus. Hinaot nga dili kana lamang ang atong rason sa atong pagduol sa Ginoo, mga kaigsunan. Of course, ang Ginoo lamang ang makatagbo sa atong gikinahanglan. Ang Ginoo lamang ang makaayo sa atong balatian kung mao kini ang iyang kabubuton. Ang Ginoo lamang mao ang makapahapsay sa atong kinabuhi. Pero kung maura ka na ang rason sa atong pagduol sa Ginoo, na-miss nato ang bullseye. Wala nato mahit ang bullseye, mga kaigsunan. The main purpose as to why we come to Jesus Christ is for the salvation of our souls. Sigurado ka na ba sa imong kaluwasan, higala ug igsuon? Imo na bang nabatunan ang kapasayloan sa imong sala? Imo na bang nabatunan ang kabag-uhan sa imong kasing-kasing ug kabag-uhan sa imong kinabuhi? Giisip na ba ikaw nga matarong sa Ginoo pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo lamang? So mokadto ang unang perspektibo, ang unang punto, the reproachful perspective. Ang perspektibo nga puno sa pagbugal-bugal ug pagtamay ni adtong unang kriminal, and that criminal represents the majority of the people in the world today. Sa subo kayong pamalandungon, gumikan kay ang giingon sa atong Ginoong Hesukristo, lapad ang dalan padulong sa kalaglagan ug mao kana ang gisunod sa kadaghanan. Apan huot ang agianan padulong sa kinabuhing dayon ug jutay lamang ang nakatultol niini. Ug hinaot nga apil ikaw higala sa mga jutay nga nakatultol sa huot nga dalan or masigpit nga pultahan padulong sa kinabuhing walay katapusan. Ikaduhang punto, the penitent perspective. Ang perspektibo sa usa ka tawo nga adunay paghinulsol. Ang perspektibo ni adtong ikaduhang kriminal, dili aron siya maluwas or mahiling kawas sa kamulo nga pag-antos niya dito sa cross sa Kalbaryo. No, that was not his perspective. Ang iyang perspektibo mao nga makabaton siya og kinabuhing walay katapusan. Nadunggan niya ang iyang kauban nga nagbugal-bugal sa atong Ginoong Hesukristo at that time, ug iyang gibadlong ang iyang kauban nga kriminal. Ug samtang gibadlong niya ang iyang kauban nga kriminal, wala usab niya kalimti nga iyang gisugid ang iyang sala ug ang iyang pagkadautan. Iyang giangkon nga siya makasasala. Iyang giangkon nga siya kriminal ug takos lamang siya nga ilansang didto sa cross at that time. Miingon ang kriminal nga okay ra, igo ra nga gilansang ta dinhi sa cross, gumikan kay kriminal man kita, dautan man kita. We receive the due reward of our deeds. And then kadtong ikaduha nga kriminal nagtestimonyo nga ang atong Ginoong Hesukristo walay sala. Ang iyang giingon, kining tawhana walay sala. This man has done nothing amiss. Now, giunsa man niya pagsayod nga si Kristo walay sala? Well, nakita niya ang pagkamapainobsanon sa atong Ginoong Hesukristo. Nadunggan niya ang pagampo sa atong Ginoong Hesukristo dito sa cross at that time. Kadtong unang migawas sa baba ni Jesus nga miingon siya, Father, forgive them for they do not know what they do. O gawas pa, mga kaigsunan. Iyang nakita ang kahimayaan sa atong Ginoong Hesukristo, gumikan kay kung atong konsultahon ang ubang mga passages sa Biblia. Ang balaang espiritu mao ang gaabli sa iyang kasing-kasing ug hunahuna. Gitandog siya mahitungod sa iyang kaugalingong sala ug giablihan ang iyang mga mata sa balaang espiritu aron iyang makita ang pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ang iyang testimonyo mahitungod kang Kristo dugang kadto sa testimonyo ni Judas. Giangkon ni Judas finally nga si Kristo inosente walay sala. Bisan pa si Pilato
Miingon si Pilato, wala ako'y nakitang dautan nga gibuhat ni ining tawhana. Bisan pa ang misis ni Pilato nagtestimonyo nga si Kristo walay sala ug kadtong ikaduha nga kriminal. Dugang kadtong iyang testimonyo sa mga nauna ng testimonyo. Ug siya nagpamatuod nga si Kristo wala gayoy sala. Ug iyang gibadlong ang kauban niyang kriminal. Wala ka ba mahadlok sa Ginoo? Well, mga kaigsuunan, kining walay pagkahadlok sa Dios sa kasing-kasing, description ka na sa mga dili magtotoo. Kining walay kahadlok, kung mubuhat og sala, proud pa nga mubuhat og sala. Kung nangawat, kung namakak, kung nangilad, kung nakabintaha, nakalamang mga kaigsuunan, gipanghinambog pa niya kini. Wala gayoy kahadlok sa Ginoo sa iyang kasing-kasing. Kung nakatanaw siya og mga laway nga mga talan-awon, nalipay kaayo ang iyang kalag, wala gayoy kahadlok sa Ginoo sa iyang kasing-kasing. Sama sa giingon ni Pablo sa Romans chapter 3 verse 9 to 17. Please turn there. Mao kini description sa mga dili magtotoo ang giingon dinhi. Karon mas maayo pa ba kitang mga Hudiyo kaysa mga dili Hudiyo? Dili. Sumala sa giingon ko na ang tanan, Hudiyo ug dili Hudiyo, na ilalom sa gahom sa sala. Kay ang kasulatan nag-ingon, wala gayoy tawo nga matarong, walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan namiya gikan sa Dios ug nahimo silang dautan. Walay bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Ang tutunlan nila sama sa binuksang lubnganan, gigamit nila ang ilang dila sa pagpanglimbong ug nanggula sa ilang mga ngabil ang kamandag sa bitin. Puno sa pait nga mga tunglo ang ilang mga baba, gipakasayon nila ang pagpatay. Dihay kalaglagan ug kasakitan sa ilang giagian, wala sila mahibalo sa dalan sa pakigdait. Ug gisum up ni Pablo ang description sa mga dili magtotoo sa verse 18 nga nag-ingon, walay kahadlok sa Dios sa ilang kasing-kasing ug mga mata. So, mao kadto ang pagsugid sa ikaduha nga kriminal. Ug iyang giangkon nga insakto lamang, makatarunganon lamang kung anong gaantos sila didto sa cross sa Kalbaryo at that time. Mingon siya nga, igo ra kanato ang atong pagantos kay dautan man kita, makasasala man kita. Now, what was that criminal doing? Diba iyang gisugid ang iyang sala? Iyang giangkon nga ang hustisya sa Ginoo insakto ra nga gisilutan siya sa iyang sala. Well, mga kaigsuunan, nasayon kita nga sa pagkabuntag niya ng adlaw kadtong kriminala nga gahinulsol, usabi apunto siya sa nagbugal-bugal sa Ginoo. Ayaw kalimti higala nga silang duha gabugal-bugal sa buntagan pa. Pero sa pagkahapon, mikalit og kabag-o ang kasing-kasing ni adtong kriminala. Gibag-o niya ang iyang kaugalingong kasing-kasing? Dili, mga kaigsuunan. Ang balaang espiritu mao ang gakabot sa iyang kasing-kasing. John chapter 16 verse 8. Diba, ang giingon dinhi, unya inigabot niya iyang pailhon ang mga tawo sa kalibutan mahitungod sa ilang sala ug sa pagkamatarong ug sa silot. Ang gihisgutan niini mao ang balaang espiritu. Ang balaang espiritu mao ang gatandog ni adtong ikaduha nga kriminal nga niadtong buntagan pa, apil pod siya nga gabugal-bugal sa atong Ginoong Hesukristo, pero sa pagkahapon nakita na niya ang iyang tinuod nga kahimtang. Ug ang atong pagampo, mga kaigsuunan, nga ablihan sa Ginoo ang atong mga mata. Kung ikaw wala pa kang Kristo, kung gakinabuhi pa ikaw sa unbroken pattern of sinfulness, walay kahadlok sa Ginoo sa imong kasing-kasing higala, dili pa ikaw tinuod nga Kristohanon. Nanginahanglan ikaw og kaluwasan nga tinuod, kabag-uhan sa imong kasing-kasing ug kana makaplagan lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Ug kung modangup ka kang Kristo, dili kagayod niya balibaran. Now, for you to be able to see the real condition of your soul, and for you to be able to be concerned for your soul, and to be threatened, is for the Holy Spirit. You need the Holy Spirit. Gikinahanglan ang balaang espiritu mo imutandog sa atong kasing-kasing una-una. And this is what we are praying. That as the word of God is proclaimed, mulihok ang balaang espiritu sa kasing-kasing una-una sa matag usa. Now, nabag-o ang kasing-kasing ni adtong kriminala. Unsa man ang gitudlo sa Biblia, mga kaigsuunan. Ang pag-angkon sa atong salaod ug pag-uyon nga makatarunganon lamang ang Dios nga silutan ang mga makasasala, usa ka na ka ebidensya nga ang usa ka tawo tinuod nga naghinulsol. Remember Cain?
Gisilutan siya sa Dios, gumikan sa iyang gibuhat nga pagpatay kang Abel. Mireklamo siya. Grabe ra kuno kaayo ang pagsilot sa Ginoo kaniya. Murag iyang giakusar ang Ginoo nga walay kaluoy. Wa gyud niya makita ang iyang sala, mga kaigsunan. Cain was not repentant and so wala siya naluwas ug nagtingkagol siya sa walay katapusang kamatayon didto sa impyerno. Kinahanglan nga makita nato ang tinuod nato nga kahimtang nga kita makasasala og nahailalom sa tunglo ug kapungot sa Dios. Kay kun dili nato makita ang atong tinuod nga kahimtang, buutanan kayo kita sa atong kaugalingon. Maghunahuna ta nga, dili ra pud ka itatantong dautan, buutan man pud ta, so si Lord na ang bahala nato. So you are trusting in your good works, in your own righteousness. But the Bible tells us nga ang imong pagkamatarong higala, hugawng panapton nga dinugan lamang atubangan sa Dios. Before you can truly repent, your eyes must be made open to the real condition of your soul, and this is what we are praying. Sa pa ang giingon ni adtong ikaduha nga kriminal, insakto ra ang silot nga atong nadawat. Igo ra ang silot nga atong nadawat kay kriminal man ta og dautan man ta. So meaning to say, giangkon ni adtong kriminala, iyang giila ang makatarunganon nga hustisya sa Dios, nga gipahamtang niya ang silot kaniya ug kanila kauban sa iyang kauban nga kriminal. His punishment was fair and just. So sa laktod nga pagkaistorya, iyang giangkon ang iyang sala, wala niya gitago ang iyang sala, and this is crucial and this is dynamic alang sa kaluwasan. Kung mo proclaim kita sa gospel, unya wala nato na emphasize ang problema sa sala sa mga katawhan. Wala nato mapakita kanila ang tinuod nilang kahimtang. Then, unsaon man nila pagdali-dali sa pagdagan padulong sa atong Ginoong Hesukristo? Unsaon man nila sa pagsangpit sa atong Ginoong Hesukristo sa tinuuray gayud kung wala nato gidiagnose ang tinuod nga kahimtang sa ilang kalag? Ang maayong balita sa Ebanghelyo, mga kaigsunan, dili kining God loves you and He has a wonderful plan for your life. Just believe in Jesus and your life will be happy. That is a defective gospel. Tungod kay wala ka na nakadiagnose sa tinuod nga rason nganong ang tawo kinahanglang magdali-dali sa pagduol sa atong Ginoong Hesukristo. Kinahanglan nga maamguhan sa usa ka tawo sa iyang kinasuluran, makasasala ako. Nahailalom ako sa tunglo ug kapungot sa Dios. And God is just when He punishes me with eternal death, with eternal punishment. For all have sinned and fall short of the glory of God. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Nakita ni adtong maong kriminala ang iyang pagkadautan. Dili lamang atubangan sa katilingban, but most of all, ang iyang pagkadautan atubangan sa Dios. Siya mismo nagbugal-bugal sa Dios. Matthew 27 verse 44, apil siya. Ug bisan ang mga tulisan, take note, plural, so apil tong kriminala. Ug bisan ang mga tulisan nga gilansang uban kaniya, mibiay-biay kaniya. Pero giablihan sa Ginoo ang kasing-kasing ug mga mata sa ikaduha nga kriminal, mao nga sa pagkahapon naghinulsol siya. Nakita niya nga si Kristo mao ang Mesiyas, ug nakita niya nga si Kristo adunay gingharian. Mao nga miingon siya, Lord, remember me when you are in your kingdom. Miingon siya sa iyang kauban nga kriminal, we are suffering the judgment of God. So giila ni adtong kriminala nga bisan pag ang government sa Roma, the Roman government punished them dito sa krus sa Kalbaryo, but ultimately hustisya kadto sa Dios ang ilang nadawat ni adtong taknaa. Ug miingon ang kriminal, we are suffering justly. We are receiving what we deserve. Ug tataw gayud kaayo ang giingon ni Pablo sa 1 Timothy chapter 1 verse 15. This is the gospel message. Jesus Christ came to save sinners. Ug umikan kay ikaw makasasala ug ako makasasala, here is good news for us. Wala mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan aron luwason ang mga buutan, ang mga righteous. Mianhi siya aron sa pagluwas sa mga makasasala. 1 Timothy 1:15 ang giingon dinhi, tinuod angay dawaton og tuuhan sa hingpit ang giingon nga mianhi si Kristo Hesus sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala, ug ako ang labing dautan kanila. Praise God. Nakita ni Pablo nga siya ang pinakalabing dautan nga makasasala, pero bisan pa si Pablo nga mitawag sa iyang kaugalingon nga the chief of sinners.
nakabaton sa kaluwasan, niadtong mitawag siya sa pangalan sa atong Ginoong Hesukristo alang sa iyang kaluwasan. Ang katong kriminal nga naghinulsol, nagpahinumdom kanato mahitungod sa katong maniningil sa buwis nga naghinulsol usab, sumala sa gitaho ni Kristo sa Luke chapter 18 verse 13. Katong tax collector nga miingon, God be merciful to me, the sinner. Ginoo, maluoy ikaw kanako ang makasasala. So, iyang giangkon nga siya makasasala og nanginahanglan siya sa kaluoy sa Dios. Mao kini ang sinugdanan sa kaluwasan. You have to see your sinfulness, and that will prompt you to call upon the name of the Lord. Walay tawo nga maluwas kung wala gyud niya makit-i ang tinuod nga kahimtang sa iyang kaugalingon nga siya makasasala. Ang tawo nga buutan sa iyang kaugalingon pareha ni adtong Pariseyo nga kauban ni adtong tax collector, wala man siya gaampo sa Ginoo. Iyang gi-advertise ang iyang pagkabuutan. Luke chapter 18 verse 11 to 12. Ang Pariseyo nagtindog ug nagampo sa kinaugalingon. Nagpasalamat ako kanimo o Ginoo nga ako dili hakog, dili limbungan ug dili himabayi sama sa uban. So naghinambog siya. Nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama ni anang kubrador sa buhis. Nagpuasa akog duha ka adlaw matag semana ug naghatag ako kanimo og ikapulo sa tanan kong abot. Ang focus niya sa iyang kaugalingon. Wala sa iyang sala, iyang gi-advertise ang iyang pagkabuutan. Wala niya nakita ang iyang pagkadautan ug ang iyang panginahanglan kang Kristo ingon nga iyang manluluwas. Pero unsa man ang tubag ni Kristo sa iyang sumbingay, niadtong nakita niya nga ang Pariseyo nag-advertise sa iyang pagkabuutan pero ang maniningil sa buwis naghinulsol. Luke chapter 18 verse 14 ang giingon dire, sultihan ko kamo nga ang kubrador sa buhis ug dili ang Pariseyo mao ang gikahimut-an sa Dios sa iyang pagpauli sa ila. Mao ang gipakamatarong sa Dios. Kay ang tanan nga magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, ug ang tanan nga magpaubos sa iyang kaugalingon ipataas. Well, praise God. Gumikan kay kadtong criminal number 2, nakabaton sa kaluwasan, naluwas. Sa katapusang gutlo sa iyang kinabuhi, naluwas siya. Na-rescue siya mga kaigsuunan. Ug siya ra gyud intawon ang bugtong nga naka-record sa Biblia nga naghinulsol sa katapusang ginhawa sa iyang kinabuhi. Ug atong ma-observe mga kaigsuunan nga usa lamang gayud ang na-record sa Biblia nga naluwas sa takna sa iyang kamatayon. Aron kita ma-encourage nga atuan gihapon nato ang nakumatos, ang naa sa hospital walihan gihapon nato. Kay dunay paglaom, kay duna gayoy usa nga na-record sa Biblia nga naluwas, last minute salvation. Pero usa ra gayud din taon ang naka-record aron dili kita mag-presume nga moingon ka nga aayhara na kung hapit na ko mamatay, ayhara ko maghinulsol. O kung anad ka sa imong pagsalikway sa Ginoo samtang baskog ka pa, chances are sa oras sa imong kamatayon dili gihapon ka moduol sa Ginoo. Remember, sa daghan kaayong mga Bible characters, usa ra gayud in taon ang naluwas sa takna sa ilang kamatayon. Pero ang kaluwasan ni adtong kriminala, encouragement, because it shows the mercy of God. Nga bisan pa sa hapit nang mamatay ang atong Ginoong Hesukristo sa pisikal, hapit nang mabugtuan siya or hapit na niyang itugyan ang iyang espiritu sa iyang amahan, mihirit pa gyud siya og luwas ni adtong isa ka kriminal. Meaning to say, whether in Jesus Christ's active ministry or whether in His suffering at the cross of Calvary, iya gihapon nga gikab-ot ang usa ka makasasala aron pagaluwason kini. Now, katong kriminala, nagtuo ko nga nagantos gayud siya, niadtong gipusasan siya, niadtong gidakop siya, niadtong gibunal-bunalan usab siya, kay capital punishment man to sa tanang kriminal. Mugani nga si Kristo giisip nga kriminal, gumikan kay gilansang siya dito sa cross. Now katong kriminal number 2, gaantos pud to. Gikondenar siya, gihukman nga mamatay, death penalty. Pero niadtong nawala na ang tanan niyang paglaom, nakabaton siya og paglaom sa kinabuhing dayon. Giablihan alang kaniya ang pultahan sa walay katapusan nga kalipay. Samtang ang iyang kauban nga kriminal gabugal-bugal, pero kadtong kriminala gihupay sa atong Ginoo. Nga bisan pag nag-antos siya ni adtong takna, adunay paglaom sa paraiso. Sama ni adtong nga kriminal, sangpit sa atong Ginoong Hesukristo niining takna, Lord, remember me. Those who call upon the name of the Lord will be saved.
Ug unsa ang tubag sa atong Ginoong Hesukristo? Today, present tense. Di ba mo man usab ka na ang giingon ni Apostle Paul, now is the accepted time. Now is the day of salvation. And I say this, kung ikaw maghinulsol sa imong sala, sa imong lingkuranan, higala, kung ikaw musangpit sa atong Ginoo alang sa imong kaluwasan, now is the accepted time. Now is the day of salvation. Duol sa atong Ginoong Hesukristo karon mismo. O kung kuhaon ikaw sa atong Ginoo niining taknaa, you are assured of your eternal life. Ug ang giingon sa Biblia, to be absent from the body is to be present with the Lord. Kinahanglang makita nimo nga pinaagi sa kamatayon ni Kristo dito sa cross, pinaagi sa dugo nga iyang gipaagas dito sa cross, makabaton ikaw og kapasayloan ug kaluwasan sa tanan nimong mga sala. Ayaw na og paugmai kay basin og ugma ulahin ang tanan. Magampo kita. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.